Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Ikaw Drama na. Bisaya. Promise. Mao just tune in and enjoy the drama. I-order nga, i-cancel. Timta kasupa ka na. Explain. Iyang pagbuot. Di ta kasupak. Tungod ba kay na si Sheila? Iyan ang i-cancel ang mga importanteng appointments? Oh, tungkol di Sheila. Ganun day. May problema ka? Oh. Anong murag na-hustle mo ka nga mas i-prefer ni Kylo si Sheila kaysa sa mga clients? Aha? Dili man good. Medyo, dili ko makatuong ngayon, Ana Scarlo. Mostly magod sa mga negosyante. Masacrifice mo magdan ang pamilya para sa kliyente. Pwes, dili ingon ana si Carlo. O ingon ana niya kamahal si Sheila. Si Sheila nalasad man taang mo giveaway. Kadako sa mawa ni Carlo. Ay, ang hasulay mo na una, good. Ang importante nga, ni-follow ta sa iyang instructions. Okay? Okay. Nga naman di ay kung dili lang ako i-cancel ang tanan. Ako lang ingnon nga naskipan ako. Karen? Tanaw na itong dili mapasulo ni Carlo si Sheila. Siguro ha, nga tanan yun ang mag-cancel ha. Kaya kung doon ay masipyat, tingalig. Makik-out ka ni Carlo. Di ko kapasalig nga maka-cover ko ni mo. Oh. To be sure, ako lang yung i-double check. Wa kay salig na ako. Nagtuo kang isabotahin ako si Carlo? Mas maayo mo ginang i-double check para sure good. Sa may say problema kung ako i-double check ha? Aw, sa ato pa. Hapdera ka karondong. Aw, sir. Ay, makalimot yun ko ini ang dito sa opisina. Okay ra di oy. Wala problema ana. Sige, oy, panglakaw na mo aron dako mog agi. Magun sa demite, manguhag mga plastik ka botelya? Oy. Oy, kalimti una na ha. Si Dong Carlo unay tutuki. Ayaw paghuna-huna og lain. Oh. Da. Nakasabag yung kong agawon. De, salamat kiti ha. Naon niya kay pinaskuhan ako. Ay, da. Ada ko asa kong katawa. Oy. Sorry. Bitaw at panglakaw na mo. Amping mo. Buset. Di gina ko mapush akong plano da. Wa pa gina ko makuha ang full trust ni Jeda. Mo na kong bantayan. Tingalig magduda na hinuon siya nako kung dili ko mag-extra careful sa akong mga lihok. Pero, lisura kit pagtago sa tinuod nga gipati. Lami na kikimbugtuon kanina ang busit na Sheila. Og dili ko mahimutang nga wala ko'y buhaton. Kinahanglan nga tunag ko'y mapuhat. Adto na ta sa restaurant sa bukid. Pero murag di naman tingali ka mo appreciate sa place kay ordinary naman nimo. Paraiso man gud ay imong gipuy-an. Paraiso gyud. Paraiso na bitaw to inyong place. Paraiso na to para namo. Sige na mga una ta uy. Asa man ka gusto mo adto after din Ikaw, mag-agad ako nimo. Kay ba ka? Kung unsa ka happy karon? Kay Bao, Sure? magkita mo si mong naong good. Happy si ka no? Ha? Klaro man god. Di lang ka mo angkon. Kuma cute di mo eh. Uy, ni mo kadungog uy. Ganun di ay. Tinuod man sad. Mangutan ako sa taga Pikas Table ha. Hoy, pag binuang ha. Walk outan kiti ka, sige kyod. Tawa lang ni siya eh. Sige na. Dili na. Adto tag beach gikan din eh. Ikaw, Okay. Sige na. Tiwas tagkaon.
I can't remember when you weren't there, when I didn't care for anyone but you. And I swear we've been through everything. Gibatian ka? Wa man. Nalingaw lang ko nimo. Oh, okay. Through the years, you've never let me down. Nay nanawag. Wala ko na kong check-in sa Si Jed. Asulay ng tawhana eh. Tubag ka lang. Ako lang itapion ni mong phone. Sige. Ah. Unsa bando? Do, sorry. Pero nadiri sa office si Mr. Yu. Nasuko. Unsa? Di ba giba-cancel man ako ang tanan akong appointment? Oo. Pero niari ko siya. Nangita ni mo. Ano ko nung gi-cancel? Unsa? Ariyo lang ka diyo to. Di maminaw na ko eh. Bahala na siya. Paingon namin ni Sheila sa norte. Di na pwede mo balik. Istorya na mo sa phone eh. Sula na niya eh. Istorya na mo ha. Ako yung hata niya ang phone ha. Sige. Sorry ha. Nagubang atong happy moment. Okay ra. May palagi yung taguan na lang nimo i-cancel imong mga appointments. Wa may problema ang uban. Kantor mo siyang labad. Mawadaan ka client, ana. Okay ra. Ako mang ginakaingon, ani ba? Oops. Ayaw na ha. Ako tong desisyon. Wa ko nimo suguha. Pero, Ato rin ang kalimtan, okay? Dili na itong himuog rason nga maguba ang atong adlaw. Okay? okay. For sure, naguba na tong adlaw ni Carlo. Og din, ito enjoyable lang ng lakawran. Sorry na lang, Sheila. Ako'y nahimo ni mong kaaway sa hila. Karen, kung saan lang istoryahan nila? Si Mr. Yu gyapon? Oh, si Mr. Yoga nga tong si Sir Carlo. Nanugnan sa mga tao ni Mr. Yu. Unya, wa man maalog ni ang tag-iya. Saon na. Pero imposible ko ito siya makonsensya karon, oy. Human sila magkasulti ni Mr. Yu. Wara to eh. Happy kito karon. Mao ba? Nawag na. Si Carlo? Hello? Okay, sige. Excuse na. Hello? Do? Wa na. Naguba ng ilang date. Wa na mahimutang si Carlo. Sorry na lang yun, Sheila. Unsa? Mao na to. Kinsa mo nilain misulti ni Mr. Yu ha? Nga akong girlfriend ang inungdan nga nag-cancel ng meeting. Sula ba yan? O dabing siguro. Tarang nga clients nga akong ipag-cancel iyang misultihan na. Mao na yung rason. O sa tanang kliyente nga balibaran, kadtorasang insika ang apikig utok. Do, ako na mag-sorry ni mo. Pero, istorya akong itong bayan, ha? Do, filing kong leave ha. Next week na ko mabalik diha. Kaya di ka nagbukunsa na akong bayana. Anong nisiga naman sa ng mata ni mo? Mao pa ganyan pagbalik? Mulib na sad siya? Unya, Nashock lang ko. huwag may mabuod niya kay siya may tag-iya. Hinoon. Nga na day ko na. Mukuyog siya ni Sheila, pauli sa province. Oh, Maghanibon sila. Tibok si Mana dito. oh. Ay mga dlaon ko gikan diri aron moabot na ko diha sa buntag. Pwede namang gudbuntag na kamugikan, te. Okay naman mi dire.
Nara may daghan nga maka-assist na mo. Ay, nausa man ka nga gusto magyukog ako mismo ang muatiman ninyo. Unya, nanangid na kasi mong banat eh. Ay, siyempre. Og, wag ito sa'y problema. Basta ikaw hindi ko pa. Sige, oy. Pamahuway na mo kay gikapoy pa mo sa biyahe. Okay, te. Good night. Si Mercedes to? Oh, og masabuntag siya manhi. Biyaan yung kantin? Di magina siya mahimutang kun wa sa dinhi basta doon ako'y bisita. Naraman sa siya masaligan dito. Babe, Hmm? magminyo na to, be. Oh, Pwede? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!